The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, at yan usab kita na itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry, niya pag kita magadupot sa atong tun-anan nga giruhan, Who is God? O alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton maong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Mga buhat 16:31. Apan alang kanimo magtutuo, nasayod ka na kung sa imong buhaton aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug maandam na sa ikaw sa atong pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, padayon ta karon sa atong gibiyaan kagahapon. Ako kang giingnan nga kung dili ka magtutuo, if you are an unbeliever, kami sa likway ka magkaluwasan, forget it. Huwag yung labot ang Diyos kanimo, bisag unsaon pa nimo. What ay mahimo niya na? This is dogmatic nga atong nakatunan sa pulong sa Diyos. Dili mamakak ang Diyos, mao kini ang iyang huna-huna. Iya kining ipahiluna sa kaniadtong wala pa ang tanan. Mao na nga ang resulta lagi kay di ka pa man magtutuo, sige lang kang pangyawat sa imong kinabuhi. Magbinuotan ka, iyawat. Magbuhatan ini, iyawat. Puro pangyawat imong panginabuhi. Mura ba og hit and miss, pamasin ba? Muna gingon sa akong amigo nga, bason ra. Naibaw kag unsang matang ka ng imong panginabuhi? Kagubot, kaguliyang, kalandrakas, way pagkaluna. In short, you live a miserable, confused, disorganized life. You're just living a life of unreality. Mao na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Di man na. Prinsipyo man na. So, ang imong pagsangpit sa Diyos, zero. Nga naman, wadiha kanimo ang bahin nga may kalabutan sa Diyos. Now, let us make some kind of an infographic again. Dinhi. Ang dili magtutuo, ana siya ay lawas. Na siya ay kalag, kay buhi man siya. Okay? Now, diha sa iyang kalag, ana man diha ang iyang pagkasiya. Okay? That's why, diha sa imong kalag, kung atong i-expand ka na siya, mao ang imuhang pagkaikaw. Then, diha sa imuhang lawas, ana ang kinaiyang makasasala. Old sin nature. Karon, ang tanang tao nga ihimugso dinis kalibutan, ingon ani ang kahimtang. Then, ang imuhang kalag, ana diha ang imuhang pagkaikaw. So, when we expand that, it will look like this. Diha sa imong kalag, ana diha ang imong mentality, panghuna-huna ba? Ana sa imong panghuna-huna usab ang imuhang tanlag, which is part of your soul. And then, naa ang kabubuton, volition. Naa ang pag-angkon sa paglantaw sa kaugalingon. And then there is a kining emotion. Kanang unsay atong tawaganing, mura galumlum lang ning emosyon, which is part of your soul. Pero, dili kini siya ingon nga
kinaiya nato ang emosyon, kundi mag-agad ang normal man gud kay mag-agad raman sa unsay lihok sa atong una-una ang pagbati. Apan dunay ubang mga tao nga emosyon na ang gapasulabi nila. Even the simple truth of the gospel would elude the unbeliever. Ibaw ang ang gospel spiritual ba ya? Sakto? Na unsaon man nato pag eksplikar sa unbeliever og something spiritual like kaluwasan. You see? Kamo nga nakadawat naman mo diha nakadawat naman mo sa kaluwasan nga nung nakasabot ka man o ikaw, kamo ba nga nung nakasabot naman mo ba ang kaluwasan. Napoy ubang mga Kristiyanon nga wapod sila kay bahog unsay paagi nga naluwas sila. Basta kay dawat lang sila. Would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Mao na niya ang atong isulti nga dunay kauban sa grasya sa Dios, grace of God. Kay kining tanan grasya ra man gyud sa Dios. Okay? Magdesayo na kung sa'yo buta-sabot sa pulong ang grasya. Numero 1, ang naguna, ang kaluwasan nga atong nadawat, grasya. Ikaduha, ang atong adlaw-adlawng panginabuhi, grasya. Ikatulo, ang atong pagkahimugso nining kalibutan, it's still part of common grace. Ikaupat, ang atong pag-abot sa panahon nga nakadawat ang Ginoong Jesucristo nga wa ta mamatay sa wa pa ta kadawat, right? That's part of common grace. So, grasya ka na sa Dios. O karon, ang pagsabot nimo bahin o kaluwasan is part of the grace of God. But this time, ang grasya sa Dios mauna ang nagahatag kanimo niya ng sangkap nga ikaw makasabot nining bahig kaluwasan. Kaluwasan ra. Okay? At that particular moment, kay unbeliever ka po man, mainumdum po ta ni ini sa sangkap nga gihatag sa Dios sa believer. Sa higayon gani nga makarnal ang believer, nga naman nga karnal man, tungod kinagbuhat siya sala, ugwa niya ka na isugid nito sa Dios. So nahimo siyang karnal, doon nagihapon siya sangkap nga iyang magamit. Usarapod, unsa man, rebound. Kana bang pagsugid sa iyang mga sala ngadto sa tubangan sa Dios gawahan. Okay? Kung unbeliever ka, paminaw, kung ikaw dili pa magtotoo, dunay spiritual nga sangkap nga magamit. Usarapod ang lihok sa Espiritu Santo. We call this common grace. Okay? Unsa man tuod ning common grace? Ang common grace, mao kini ang lihok sa Espiritu Santo sa matag higayon every time nga dunay pagsangkap sa maayong balita sa kaluwasan, dunay mga pagtudlo bahin kaluwasan, mao ni ang lihok sa Holy Spirit aron nga ang maminaw nga mga dili magtotoo makasabot sa unsay gisangyaw o giwali bahin o kaluwasan. Nagkasabot ka ba? Mao ni ang hinungdan nga nga kung ang usa ka dili magtutuo niya maminaw og Bible study, duha ra ka butang may tabo. Either muundang siya paminaw kay wa siya kasabot or nakasabot lang siya pinagi sa academic nga pumaagi. Wa gihapon na epekto siyang kinabuhi. That is why the reversionistic believer, nga naman na himo man siya reversionistic believer, tungod kay wala lagi siya mo sugid siya mga sala ngadto sa Dios. So nagpabilin ka lang mga sala diha siyang kalag ug karnal siya hangtod nga nakaabot siya sa pagka-reversionista. So, mo inungdan nga ang reversionista nga magtutuo,
o the unbeliever, parihara na sila. Parihara na sila. Kung magtuon og Bible, na ay reversionist Christian o na ay unbeliever. Makatuon na sila sa Bible pero puros ra academic. Academic. Mura ng epektuha. Ug ato makita nga ang unbeliever makasabot lag spiritual nga mga butang, ang spiritual nga mga butang sa kaluwasan. Why? Because the Holy Spirit is the one who works diha kaniya aron sa pagpasabot kaniya. Inumdumi kadtong gisulti ni Ginoong Jesucristo nga iyang ipadala ang Espiritu Santo nga nis kalibutan kay siya, Espiritu Santo, ang magakumbiktar sa sala. Bahin sa righteousness o bahin sa pagkinabuhi nga wala na katapusan, eternal life. That is why ang Espiritu Santo, ang ministry niya, nagalihok during o sa higayon sa pagpasabot bahig kaluwasan. Busa, ato makita ron as we move forward, timan ilang usaning, timan ilang ula, kining prinsipyo nga, as we continue this study on the kanang who is God, atong isumpay ni, aron ato yung maklaros pagsabot, unsa ang paagi sa Dios. Nga inigabot nato didto tumoy, wag yo'y makahimog excuse, ug moingog, wa manguko kasabot, wa ko kay bao, wa, dili na ka na madawat nga pangulipas, wa na gyud tay excuse ana. Mao na, nga karon nakasabot na ta, nga klaro gyud ag ending, nga kon usay ikaw ka dili magtotoo, lake of fire gyud. Muna imong dangatan, wag yung kay mahimo pang hangyo-hangyo. Inigamot sa ending, lake of fire gyud ka. Mutuo ka bag na ay lake of fire wa? Lake of fire gyud ka. See? Now, for the believer, judgment seat of Christ. Dili man gyud kay judgment. Unsa man na? Evaluation time, and then a rewarding ceremony. Mao na gitawag og judgment seat of Christ or bema seat. Mao na nga karon magkasabot na nganong ang Dios nagahatag sa tanan o kaygayunan karon. You make a decision. Why nakuwang ang Dios sa iyang gihatag? Gihatag yun niyang tanan. Nara natos paghimog desisyon lagi. Kung ikaw usa ka dili magtutuo ni gayuna, nara nimos paghimog desisyon. Kung maminaw ka ba sa gisangyaw nga mayong balita sa kaluwasan, unya imong himuan og desisyon kung mudawat ka ba niya na o dili. O kanimo nga fellow believer, kung ikaw magtutuo ni higayuna, nara nimo maminaw ka ba sa gitudlo nga pulong sa Dios, unya imong dawaton, tuohan o gamiton ang doktrina sa imong kinabuhi. Nara na nimo. You see? Imo bang pahimuslan ang pagsangkap sa Dios kanimo nga mga espiritual ang pagsangkap aron sa ingon niya na makabot mo na unya ang espiritual ang pagkahamtong o makabot mo ang sa katakos capacity stage. Capacity for blessings, for happiness, o capacity for life. Thus, glorifying God. Na diha, ni mo mahimaya ang Diyos. Well, sa atong pagpadayon, sa pagtuon ng atong ilisgutan. Okay? Who God is. Ang ngaitang hinumduman dinhi. Ang ordinaryong tao maglisod gyud sa pagsabot bahin sa Dios. Maglisod gyud sa pag-ilakin sa og unsang Dios. Kaya nga naman, tungod kay ang ordinaryong tao, ngit-ngit man. Naa siya sa kangit-ngit. He is in darkness.
Sumala, ang gigamit ng pulong diyes palang kasulatan, mao nga ngit-ngit ang panguna-una sa ordinaryong tao, gumikan sa katarungan nga, wa man diha kaniya ang katakos sa pag-angkon ni ining mga espiritualong butang nga iya sa Dios. So atong nakita na nga ang instruction sa Biblia, okay, mao nga ang Dios, Espiritu Santo, maoy magatudlo kanato sa kabaturan o kinahanglan nga ang tao mosimba sa Dios pinaagi lamang sa Espiritu o sa kamatuoran. Now this is a very clear example unsa ang pamaagi sa tao aron iyang masinati ang pagkatinuod, pagkamatuod sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ato usab nga nakita sa atuang miaging pagtuon nga ang usa ka magtutuo nga bag-o pa nga makaangkon niining kaluwasan, nagakinahanglan siya niining pag-ugmad sa mao nga kahimtang. Ang ngayon sab natong i-recall ang pagkamahinungdanon sa pagtulunan bahin sa post-salvation epistemological rehabilitation. Sanglit dako man kini ikatambos kaugmaran, development sa pagtubo sa bag-o pa nga Kristohanon. Bisan tuod ang usa ka bag-o nga Kristohano nakadawat na sa kaluwasan, wa pagyud ka lang siya alamag o pagkasayod sa mga espirituhanong mga butang o sa mga espiritual nga pamaagi sa pagkinabuhi. Why? Ibo nga no? Tungod ay wa pa man diha kaniya ang mga espirituhanong sangkap nga magahatag kaniya katakos nining mao nga pamaagi sa pagkinabuhi. Hinumdumi ni, being spiritual is not automatic for a believer to experience. Dili. Gikinahanglan ang iyang mapadinayunon, malahutayon nga pagtuon, ug ang iyang persistent and consistent nga pagbuhat o pagtuman sa mga instructions nga iyang makatunan alang sa pamaagi sa iya karong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. And get this, we cannot discover God's character or personality, but into our darkness shines the grace of God. He has revealed Himself. Nagapadayag ang Diyos siyang kaugalingon. Ug dinhi ato ipadayon ni ugma. Okay? Di man ni kining atong gihunungan. So ayaw sipyat sa pagsunod ni ini. Ug murag mahuman nato kining maong pagtulunan sa sunod natong panag-uban. Magampot balaan na mga Diyos. Salamat nining grasya nga dugang sa among nakatunan gikan sa imong kamatuoran. Salamat nining ang Bible study nining ministry sa Balbido Evangelistic Ministry. Kamita kini in a mighty way ug sa sumala sa imong kabubuton. Salamat ng tanan o Diyos, ang ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.